Nagsugod na karong adlaw Biyernes Disyembre 5 ang operasyon sa Davao City Interim Bus System. Napulo ka DC bus ang mibiyahe sa gihatag nga mga rota sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kun LTFRB 11 ngadto sa lokal nga gobyerno ang special permit kagahapon. Kinahanglan ang mga special permit alang sa libreng sakay sa DC bus aron masiguro nga regulatory compliant ang syudad. Sa balaod, inunman masigurong luwas ang mga pasahero sa ilang pagsakay. Lakip sa gian nga mga rota sa DC bus, Toril Rojas, Mintal J. Torres, Mintal Rojas, Bangkal Rojas, Buhangin Rojas, Panakan via Buhangin Rojas, Panakan via ang Leongto Rojas ug Panakan via R. Castillo Rojas. Magserbisyo ang mga bus sa mga commuters nga libre panahon sa peak hours gikan alas 6 sa buntag hangtod alas 10 ug balik alas 4 sa hapon hangtod alas 9 sa gabii. 45 ang regular seats sa usa ka DC bus. Doon nasab kini mga CCTV camera alang sa seguridad sa mga pasahero ug automated passenger counter aron mas dali ang pagmonitor sa mga musakay. Naglaom ang lokal ng gobyerno nga pinaagi niining modernong bus system matabangan ang mga Davaoenyo na mas paspas, luwas ug komportable ang ilang pagbiyahe. Ang DC bus kabahin sa Davao City Public Transportation Modernization Project. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.